Usa ka bagong himugso nga baby boy ang napalgan sa pipila ka mga residente sa kasagbutang bahin sa usa ka luna sa Pulumulok, South Cotabato. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Sama ni oy. Gikalisang niining mga residente diyang dunay usa ka baby boy ang napalgan sa kasagbutan nga bahin sa usa ka luna sa Purok de Maclid, Barangay Cannery Site, Pulumulok, South Cotabato, pasado alas 9 sa buntag adlawng Sabado. Buhi pa ang maong bata nga gihapinan og sako. Gituo ang bagong himugso kini kay wala pa naputol ang pusod niini. Doon na pasab matud pa pinaakan sa alamigas ang lawas niini. Gilayong rescue matud pa kini sa mga residente o gidala sa usa ka ospital. Ana-anak kini sa maayong kahimtang. Mahirap pod kay gidala man pod sa ospital, which is mao gitong insakto, no, nga madala sa ospital kay importante man na minutos, segundos, that really matters ba sa mga ingana nga sitwasyon. Sa kasamtangan gibali na ang maong bata sa South Cotabato Provincial Hospital alang sa padayong pag-atiman nga gina-assist sa Municipal Social Welfare and Development Office. Sa karon ginasuta pa sa mga otoridad sa kung kinsa ang inahan o nagbilin sa maong bata. Sa mga kabataan, mga kababainan, no, mga ginikanan nga wala gini ang pagpamilya kanunay gyud naton isipon, no. Wala man kita nagabasolog sa kay unsa man, pero suppose tanan planuhon gyud, no. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.